kaigsunan malipayon nga pagpakiguban kaniyong tanan karon ning laing yugto usab ning atong tulumanon tingog sa paglaom special edition nga magatagi kini sa pulong sa Dios nga nahanay kini pinagi sa usa ka Sabbath School quarterly lesson nga giplastar kini pinagi sa usa ka Sabbath School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mga pinangga kong kaigsunan sa Dipatang Padensonahan, gusto na ko pibalukan ninyo nga karong adlaw ang LCM team magpakiguban kaninyo dinhi sa LCMBN studio sa Digo City. Dinhi mismo sa Banson's Residence alang sa dugang pang mga katikaran o sa pagpadayon sa mainiton nga fellowship sa pagsimba nato sa atong Ginoo. O dalaygon ang Dios nga makikuban sa tanan nga mutambong dinhi sa Banson's Residence sa LCMBN studio. Okay, mga pinanggana ko mga kikso natong suhito nga pagadugukan karon mao kining sufferings for Christ. Ang pag-antos na to para kang Kristo. Pero sa di pa ta mapadayon pagyud ani nga suheto mga kaigsunan. Ato hangyo ang balang espiritu ug ang presensya sa Dios nga magpataliwala ka nato aron makakabot kita kaalam ug ato masabtan kini mong pulong. Magampo ta kaigsunan. Dalaygon og balaan namo nga Dios nga ikaw sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa mga panalangin sa pagpakiguban mo kanamo. Ikaw mo ang Dios nga walay katapusan, Dios nga makagagahom nga naghatag og kalig-on sa tanang naminaw karon. Ipasiluayin taon kami sa mga sala Ginoo, dunggay among mga pangaliupo. Ibubuin taon imong kaalam nga mapasabot imong pulong ug masabtan kini sa tanang mga naminaw ug ang tanan mo dawat ug maandam sa ibang pagbalik. Panalangin ang tanang naminaw karon nga unta ang ilang panglawas, ilang mabatnan nga kalig-on, labos tanan silang pagtuo ug ilang relasyon diha kanimo. Ikaw magapanalangin unta usab sa tanang mga nagmasakiton nga naminaw karon. Ayuhain taon sila sa mga balatian ug lig-una sila Ginoo. Nangamuy usab kami kanimo o Dios nga unta ikaw magapanalangin sa tanang mga donors ug mga sponsors ini nga program o sa tanang kawani ning station, radio station nga dina-play kini nga broadcast. Panalangin mo mga kaigsuonan, mga listeners, mga prayer partners, mga volunteers sa LCM-FM, ang uban nga mga listeners na sa abroad gawa sa nasod ikaw magapanalangin kanila. Kining tanan na magitugyan kanimo gilauman nga madawat pinaagi sa ngalan ni Kristo nga among maluluwas. Amen. Okay, mga pinanggana ko mga kaigsuonan, usubon ko, suffering for Christ. Ang pag-antos alang kang Kristo. Muna ito pagadugukan karon. Ang atong bersikulong sa gululuhon mga kaigsuonan makita nato sa 1 Peter chapter 2 verse 21. Nagkanayon, for to this you were called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that you should follow His steps. Matod pa rin mga kaigsuonan, tungod ug alang niini kamo gipanagtawag, tungod kang Kristo, nga si Kristo usab mi antos para kanato, naghatag kanatong maayong panig-ingnan, aron kita magatsunod sa iyang mga lakang. Higalag mga pinangga ko mga kaigsuonan, daghang klaseng sufferings ang atong atubangon ining kalibutana. Daghan tag mga klase nga mga pag-antos nga atong pagadugukan. Pero ang gihisgutan ni San Pedro mga kaigsuonan, nga magalakaw kita subay siyang tunob, is not our own suffering, is not the suffering of the nation, but it is for the suffering of Christ. Kinahanglan ang pag-antos ni Ginoong Hesus mo'y atong pagadugukan, mga pinangga kong kaigsuonan. Ang pagdawat nato kang Kristo mga kaigsuonan, gipasidan-an kita ni San Pedro, nga mulangkob og mo resulta gayud kinig pagpanglutos. Dili kita ang manglutos, kundi kita ang pagalutoson, mga kaigsuonan. Dili kay muantos lang ta og lutos, muantos pagyudtag mga kaguliyang. Muantos pagyudtag mga kasakitan, rejection ato ng bation mga kaigsuonan. Unsaon nato pag-confront ni mga butanga karon? Unsaon ni nato karon pag-manage ang atoang pagpangalagad sa Ginoo kun mugdawat ta kang Kristo, mudawat maritag persecution usab. Muantos maritag kalisdanan. So unsaon nato kining tanan sa pag-antos karon mga kaigsuonan. Ang atong leksyon karon nga semana, suffering for Christ, nagahatag niining 5 ka mga nindot kay nga mga punto nga atong pagadugukan nga gikan sa sinulatan ni San Pedro. Una, suffering for Christ. Ikaduha, confronting suffering. Ikatulo, the fire of suffering. Ikaupat, suffering and judgment. Ug ang ikalima, faith amid suffering. Sa Bisaya mga kaigsuonan para maklaro ni sa itong mga listeners, ang paghisgutan nga gisgutan karon sa ato ang lesson
nga gikan sa sinulatan ni San Pablo, gipasidan anta sa atong mga pag-antos alang kang Kristo. Unsaon pag-asdang ang mga pag-antos. Ang kalayo ug ang mga pag-antos, mga kaigsunan. Ang pag-antos ug ang paghukom ug ang pagtuo taliwala sa mga pag-antos. Kamong tanan mga pinangga ko mga kaigsunan, nasayod kitang tanan nga musugot mo sa dili ang mga katawhan sa unang panahon miantos gyud sila og mga pagpanglutos sa nasod. Gusultihan tamo mga pinangga ko mga kaigsunan nga dunay persecution nga nahitabo sa unang mga Kristohanon. Mao bitaw na nga si San Pedro sa 1 Pedro 1:1, matud pa niya kumusta ang mga langyaw dihang dapita nga nabungkag nga na disporya, na dispersed, na patibulaag matud pa niya because of the persecution. Abi ninyo mga pinangga ko mga kaigsunan, gusto na kong ipakita kaninyo ang diagram sa imperial persecution. Panahon ni Nero mga kaigsunan, 64 to 68 AD. Pagkahuman kang Nero ni Puli si Domitian sa 81-96. Pagkahuman ni Puli si Trajan, emperador, sa 109 to 111. Pagkahuman ni Puli si Marcus Aurelius sa 161 to 180, taas-taas, medyo taas-taas. Mipuli po dayon si Septimius Severus sa 2002 to 2010. Human si Maximus sa 235 mga kaigsunan. Napulihan ni Decius sa 250 to 251. Human si Valerian sa 256 to 259. Unya si Diocletian dayon sa 300 to 313. Gisawo na dayon ni Constantino mga pinangga kong mga kaigsunan. Higalag mga pinangga kong mga kaigsunan, mauning nahitabo alang sa kasayuran. Sa panahon ni Nero mga kaigsunan, sumala pa ni Tacitus o ni Suetonius, si Nero nag-accuse sa mga Kristohanon nga mo'y hinungdan sa kalayo sa Roma. So doon na isala ang mga Kristiyanos ni atong panahon sa aligasyon mga kaigsunan. Manang doon ay war on drugs karon, sa panahon ni Nero doon na po'y war on Christianity. Sa katarungan nga nagdag kagubot sa Roma, mao ang mga Kristiyanos. Pagpuli ni Domitian mga kaigsunan, lahi na po ang isyo. The record said, a law was enacted against Christians that no Christian once brought before the tribunal should be exempted from punishment without renouncing his religion. Giklaro na gyud mga kaigsunan. Sa panahon ni Nero, gibutang-butangan lagsala nga may nagdag kasamok sa Roma. Panahon ni Domitian, may balaod na gyud. Kung Kristohanon ka, patyon gyud ka. Silutan gyud ka. Sa panahon ni Trajan mga kaigsunan, here comes Pliny. Si Pliny the Younger, usa ni siya ka gobernador mga kaigsunan sa maong dapit. Alang sa inyong kasayuran mga pinangga ko mga kaigsunan, usa siya sa ka-governor sa Puntos o sa Bithynia. I would like to tell you that. So, nagsulat siya ngadto kang Trajan. Nagsulat siya ngadto kang Trajan. Unsaon maning mga Christians karon sa Puntos o sa Bithynia. Unsaon man siya? What to do with them? He answered that whosoever denies that he is a Christian and really proves that it by worshiping our gods could be liberated. If not, they should be punished. Kung mulaylo sila pagka-Christian, buhi sila. Pero kung dili, siluti sila. Sa ilang mga panahon kaniyadto mga kaigsunan, daghang mga Kristohanon nga milaylo, naghimo nagpaghalad, mga insinsong paghalad ngadto sa larawan ni Trajan. Kaysa una magod sa ilang panahon kaniyadto, uso kay nang magsimba sila sa emperador nga buhi pa, pinagi sa kalarawan. Kay para kanilang emperador mo ay Diyos. So ang nahitabo, kung mulaylo, luwas. Pero dili mulaylo, patay. Another thing, mga pinangga ko mga kaigsunan, panahon ni Septimius, nga paghari niya, si Clement of Alexandria, nagsuwat siya nga matod pa niya, many martyrs are daily burned, confined, and beheaded before our eyes. So si Clement of Alexandria, nagsulti siya nga, hay, panahon ni Septimius, daghan kay mga Christians gipangsunog, gipangpatay, gipangputlag liog. Og panahon ni Diocletian mga kaigsunan, that persecution was so serious
and long that it was called the age of the martyrs. So, giklaro lang ni San Pedro mga kaigsunan nga this is a suffering for Christ. O sa kapag-antos para kang Kristo mga kaigsunan. Sa 1 Peter chapter 5 verse 10, "But may the God of all grace, who called us to His eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a while, perfect, establish, strengthen, and settle you." So, buti pasabot mga pinangga ko mga kaigsunan, nga ang pag-antos diha kang Kristo mga kaigsunan, nahimo nato ni, makaya nato ni because the grace of God will establish us, will strengthen us. Kaya balo ba mo mga kaigsunan that the Roman Empire considered Christianism very questionable in his time? Tungod kay nagkigsupak siya sa batasan sa emperador o sa mga bisyo nini. Kabalo ka ni atong 313 AD, dito lang gitugutan, permitted na ang religion mga kaigsunan ni atong panahon na. But before 313, because the record says, Constantine was seemingly or nominally converted to Christianity. Si San Pedro mga kaigsuonan, nagpasidaan siya nga if need be, kung gikinahanglan yun, you have been grieved by various trials. Kung pwede pa lang, kinahanglan nga muantos ka og daghan nagkalainlaing mga pagsulay. Mabasa na sa 1 Peter chapter 1 verse 6. Buti pasabot mga pinangga ko mga kaigsunan, those trials wouldn't only come from the empire. Kinahanglan kadto nga mga pagsulay dili kay magsukad lang gikan sa emperador, lang magsukad gikan sa gobyerno, but also from your friends, from your neighbors, from your parents, from your brothers, from your relatives. Kung pwede pa lang kauban ra po nimo sa simbahan nga maghatag nimo usa sa mga nagkalain-laing mga trials imong kinabuhi. Posible nga ang mga Kristohanon mag-agi sila mga false accusations. Muagwanta sila mga false accusations, mga insulto, mga dishonor, aron pag-attack lang yun sa ilahang pagkatao nga sila dili angayan nga magsunod kang Ginoong Hesus. Abi ninyo mga pinangga ko mga kaigsunan, I would like to tell you, alang sa pagpasidaan, we need to encounter and experience trials, sufferings, hardships. Ang bottom line nga reason is Jesus Christ. How many times you suffered because of your wrong deeds? How many times you suffered because of your vices, imong mga bisyo? How many times you suffered because of your mishaps in life, because of your wrong decisions? Those kinds of trials, dili labot ini nga topic karon mga kaigsunan. Those kinds of sufferings what labot. Ang mga suffering nga gisgutan ni Peter dinhi, kadtong suffering nga mipili ka kang Kristo. Suffering nga mibuhat kag maayo para sa kaayuhan. Nibuhat ka og pagpili para sa gugma ni Kristo. Misunod ka sa lakang ni Kristo. Kini nga klase nga mga pagsulay, kini nga klase nga mga pag-antos nga imong nahiaguman tungod kay nipili kang mulakaw diha kang Kristo, kani nga mga kalisdanan mo nagingalag counted sufferings for Christ. Panalitan kung moabot ta di kay panalitan moabot magyuta na nga mga kalisdanan mga kaigsunan because we are following the footsteps of Christ. How do we confront them? Unsaon na to sila pag-atubang mga kaigsunan? Sa 1 Peter chapter 3 verses 13 and 14, and who is he who will harm you if you become followers of what is good? And even if you should suffer for righteousness' sake, you are blessed. And do not be afraid of their threats, or no be troubled. Matud pa ni San Pedro, kinsa man kunin mo pasakit kaninyo, mo harm kaninyo, kung magsunod mo, magbuhat mo mayo. Pero kung ugaling, bisan pag mag-antos pa mo tungod og alang sa pagkamatarong, pinalanginan mo, congratulations. Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok sa ilang mga hulga sa inyo. Ayaw og kagubot sa imong utok. Ayaw ka-stress. Try to remember, si Peter, mga kison, pagsuwat niya ni ini, na-remember, I'm sure, the author of the lesson is telling us nga na-remember ni Peter ang beatitudes of Jesus Christ. Bulahan ang mga maaghop, bulahan ang ginalutos. Don't forget,
Matthew chapter 5. Budito ta sa chapter 10. Sa chapter 10, chapter 5 verse 10, bulahan ang ginalutos. Kaya sila magkapanagya sa gingarian sa mga langit. Panalitan o ginalutos na ginapasangin lang tag mga isyo nga mga dautan, mga isyo nga mga dili tinuod. Kabalo man tang dili na tinuod, mo nagiingon nga, og dili tinuod nga no masuko man ka. Nga total di man na tinuod, nga no masaktan man ka, nga no muhilak man ka, nga total di man na tinuod. Ang problema mo gud pastor kay tinuod, nalabaw nang ayaw ka suko kay tinuod man di ay, di ba? Pero ang punto ni San Pedro, ang gamit yun ni Satanas bilang accuser of his brethren. Mga bakak nga isyo, false accusation, ang ilang itira sa mga katawan sa Diyos. So ayaw ka gool, be happy for that. Although maulawan ka, masaktan ka because some of your brethren in the church, some of the people in the community will believe. Mapiktuhan po ilang utok. Ayaw ka balaka, kaya nga naman, Jesus Christ is telling us sa Matthew 5:14-15, we are the light of the world. Paningkamuti lang nga walay nakababag sa tong kahayag, walay sala nga nakababag kay para makit-antang nagsuga ta sa mga tao. Ang mga tao nga nagsigig panglibak, pasagdihin na lang na sila. Sa bersikulo 15, walay tao nga magbutang og kahayag nga taguan. So, ipakita na to nila mga kaigsuonan, explain your hope with humbleness and reverence. Ayaw idusulit ang kahayag sa kasuko nimo sa ila. Kaya sa mga sagpaon ti kaning Biblia, ayaw. Ipakita lang ang kinabuhi nga matarong, mga kaigsunan. Versikulo 16, showing a good conduct to people cannot accuse us of anything. Itubo lang nato ang atong kahayag, then they will glorify the Father in heaven. Verse 17, keep the commandments, balag magkanunsahay. There is no merit in suffering for doing evil. Ayaw lapasa ang napulo kasugo. Bahala, grabe na nilang panglibak, grabe nilang pangdaot, grabe nilang panamastamas, padayog tuman sa kabubuton sa Diyos. Next, verse 18, we are following Christ's example when we suffer for doing right. Kaya matod pa ni Kristo, mulabay na lang ang langit, samtang magpabiling langit o ganyuta, walay pagasayluan sa kasuguan hangtod ang tanan matuman. So we have to keep the commandments no matter what happens. That's why, sa 1 Peter chapter 3 verse 16 sa New King James Version, matod pa ni San Pedro, having a good conscience, that when they defame you as evildoers, those who revile you, your good conduct in Christ may be ashamed. Ingon si San Pedro, sa atong konsensya o niya, kinala magpabilin tang maayo sa atong konsensya, wala tay daotan, wala tay pagdumot, wala tay kasina, wala tay kalagot, wala tay mga tinaguan sa atong konsensya. Kay kung pagkaulawan ta sa mga daotan, kadtong nagsigig pangdaot nato mga kaigsuonan, kung pakitaan nato sila kanunay maayong binuhatan, maayong kinaiya diha kang Kristo, maulawan kining mga tawhana. Do you agree with that? Ako oyon ko niya na. Mapahiya raning mga tawhana, mga pinangga kong mga kaigsuonan. Magtuo, bingon sila nga, kana si Kuan, anak na siya, kana, ay na ninyo susuportari kay Kuan na siya. Padayon lang yun ta mga pinangga kong mga kaigsuonan. Pailob lang yun, paubos lang yun. Pailob, ug di madag pailob, paubos. Ug di madag paubos, antos. Ug di madag antos, agwanta. Ug di madag agwanta. Unsa pa? Dawatan na lang, mao na gyud na. Kabalo ba kag unsa ka kusog, kasubsob ang pagsulay? Usa ka dako, unsa ka init ang alantuson sa mga taong nagsunod kang Ginoong Hesus? Si San Pedro, mga kaigsuonan, sa 1 Pedro Kapitulo 4, versikulo 12, hangtod sa 16, matod pa niya, beloved, do not think it strange concerning the fiery trial, which is to try you as enough as though some strange thing happened to you. Yet if anyone suffers as a Christian, let him not be ashamed, but let him glorify God in this matter. Matod pa ni San Pedro, manghiligugma, ay mo pagunahuna nga maistranyo mo, manibago mo sa mga nagkalayo nga mga pagsulay. Nga mo'y musulay sa inyong pagtuo. Ayaw mo pag-ingon nga, uy, nanibago man ko ni mga nahitabo sa kong life. Ayaw. Daan at ang gipasidaan ni Kristo niya na. Nga matod pa ni Kristo, kung doon na manggaling nag-antos, tungod kaya pili sa pagkakristohanon, dapat dili siya maulaw, magmalipayon siya, daygo niya ang Diyos Amahan, mga pinangga ko mga kaigsuonan. Si San Pablo mismo nagsulti sa 2 Timothy chapter 3 verse 12, matod pa ni San Pablo, all who desire to live godly in Christ Jesus will suffer persecution. Ang katong magkinabuhing Diyos nun, mahiagom gyud og mga kinabuhi nga lutuson gyud sila. Si Kristo por mismo nagpasidaan siya nga matod pa niya mga kaigsuonan ni Kristo,
Kay ako ginalutos, kamo sa pagalutoson. Muna ginasulti mga kaigsunan ni Ginoong Hesus. Sa Mateo 24:9 og 10 si Kristo nagsulti, "Then they will deliver you up to tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake. And then many will be offended, will betray one another, and will hate one another." So, wa ta giilad nga nakurat-kuratan ta mga kaigsunan. Oh, no. So, wa pa ta mo dawat ni Kristo, gipahibalo na tandaan nga man may tabo. But still, despite those things, we chose Jesus Christ. Sa John 15 verse 20, usbon ko, after all, Jesus was persecuted. So, ikaw nga follower could be also persecuted. Apil po ka, lutuson po ka, mga pinangga kong mga kaigsunan. Sa Ellen White's Acts of the Apostles, page 576, matod pa niya, "So it will be with all who live godly in Christ Jesus. Persecution and reproach await all who are imbued with the Spirit of Christ. The character of the persecution changes with the times, but the principle, the spirit that underlies it is the same that has lain the chosen of the Lord ever since the days of Abel." Ang persecution magkalahi-lahi mga kaigsunan, pero ang prinsipyo maora gihapon. Ang rason maora gihapon. So ang technique sa pag-confront maora gihapon. Don't forget, it's not an ordinary trials mga kaigsunan. It is a fiery trial. Namatod pa ni San Pedro sa 1 Pedro kapitulo 1 versikulo 7. On the other hand, because fire, I would like to tell you, pwedeng mo damage, mo destroy ang fire. Pwede po nga mo limpyo, mo refine ang fire. So, ang mga pagsulay, ang mga trials, ang mga persecutions, kung magpapildi ka, mawadaan kag pagtuo sa Ginoo, it will be a damage, a destruction to you. Pero kung mugunit ka kang Ginoong Hesus nga matinud-anon, maglakaw, magsunod siyang mga lakang, I would like to tell you that fiery trials shall become a blessing to you, because Peter said, on the other hand, that fire is able to purify you. Putlion niya ang imuhang pagtuo, ang imuhang batasan, o ang imuhang kinaiya mga pinangga kung magkaigsunan. Now, what about when Peter said sa 1 Peter chapter 4 verse 17 that the time has come for judgment to begin at the house of God, and if it begins with us first, what will be the end of those who do not obey the gospel of God? Kung sa may tabo atong mga tao nga wala mo tuo sa may balita, mga pinangga ko mga kaigsunan, I would like to tell you, ang judgment is not against us. It is for us. Kabalo mo kung sinitabo atong kadtong babae nga byuda, mga pinangga ko mga kaigsunan. Ang byuda nisumbong sa usa ka dawtang hari, matud pa niya, "Hari, tabangi ko sa nagdaog-daog nako. Ang hari di ganahan." Pero tungod kay ang babaeng byuda sige balik-balik, naghatag og judgment ang maong hari. Imagine that, dautan nga hari sa Luke 18 verses 1 to 8, verse 6, 7, 8. "And the Lord said, hear what the unjust judge saith." Ultimo gali dautan nga hari nga maghuhukom, naghimo siya, gi-avenge niya ang babae gikan sa iyahang manglulutos. Verse 7, "And shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he bear long with them? I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man cometh, shall he find faith on the earth?" So, buti pasabot mga kaigsunan, ayaw mo kabalaka, because the Lord will avenge us. So, that judgment that will start in the church is not against us. It is for us. As we take part on Christ's sufferings, we will take part in His glory too. In 2 Timothy chapter 2 verse 12, "If we suffer, we shall also reign with Him. If we deny Him, He also will deny us." Kung mo suffer ta kauban ni Kristo, tagaan po ta niya og mga maayong kahigayunan nga makalingkod kita kauban kaniya. So, ang requirement, suffer with Christ. In the midst of trial, in the midst of suffering, let it be that your faith will stand strong. Sa 1 Peter chapter 5 verse 8, "Be sober, be vigilant, because your adversary the devil walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour." So, grabing pangitag pamaagi ni Satanas, mura siyang leon nga nagagulob, nagatuyk-tuyk, nagitay siyang malamoy. So let us stand strong with our faith, and we can only do that if we hold our faith on Christ. Diha lamang kang Kristo mga kaigsunan. Sa atong mga pag-antos ayaw mo kalimot. Therefore, let those who suffer according to the will of God commit their souls to Him.
kung nag-antos manggaling ka karon tungod og alang sa kabubuton sa Dios, the more nga mo commit ka sa imong kinabuhi ngadto sa Dios. Commit in doing good. Hala pulos maayong butang atong buhaton mga kaigsunan sama sa ginabuhat ni Jesus Christ. Sa katapusan si Sister White sa Desire of Ages page, chapter 31, page 306, matud pa ni Sister White, Christ's followers are accused as troublers of the people, but it is fellowship with God that brings them the world's enmity. They are bearing the reproach of Christ. They are treading the path that has been trodden by the noblest of the earth, not with sorrow, but with rejoicing. Should they meet persecution, each fiery trial is God's agent for the refining. Each is fitting them for their work as collaborers with Him. Each conflict has its place in the great battle for righteousness, and each will add to the joy of their final triumph. Having this in view, the test of their faith and patience will be cheerfully accepted rather than dreaded and avoided. Anxious to fulfill their obligation to the world, fixing their desire upon the approval of God, His servants are to fulfill every duty irrespective of the fear of the favor of men. Matud pa ni Sister White, mga pinangga kong makiksunan, ang tanan nga mga followers ni Kristo pasanginlan nga may nagdalag kagubot sa mga katawan sa Dios. Pero ang pagpakigkuyog nimo kang Kristo, mga kaigsunan, mo'y papakig-away nimo sa kalibutan. Kanunay kang pasanginlan kay ikaw napaulawan ka sama nga si Kristo napaulawan. Naglakaw ka sa tunukon malisod nga dalan nga ginabaktasan ni Jesus Christ. Dili tungod sa mga kalisdanan o mga pag-antos, pero si Kristo tungod siyang gugma, lipayon kaniya in the middle of persecution. Ang mga nagdilaab nga mga pagsulay na himong galamiton sa Dios sa pagputli sa imong kinaya o sa atong kinaya hangtod mahimo tang takos nga tawgon nga mga kaubang trabahante ni Jesus Christ. Matag conflict nga lugar mga kaigsunan, matag gubat nga tong giapilan alang sa pagkamatarong. Ang matag-usan niya na maghatod ka nato sa kalipay alang sa katapusang kadaugan. Higalag mga pinangga kung magsunan ba nagyud time, di nagyud makaya. Sorry kayo. Okay, kamo na tiwas diya sa inyong mga Sabbath School classes diya sa inyong matagsiman. God bless you. Okay, sa ngalan na lamang kanimo nga akong kapamilya o kan Jesus Christ kato ang great provider. Ako sabang imuhang kapamilya nimong ulipon sa pagwali sa may balita. Pastor Israel Villaver the first magayong kanimo, malipayong adlaw igpapahulay.